Kami yung panahon. 1.3 ah. Liter na may. Wala na palit mo lang. Yun, ano siguro yung pagkano sa ano? Wapil ako tanda. Ay mo daw ba? Takan na naman kwenta rin daw. Ay yun. Duwa. Ah, kung balira to liquid na ala, libot na libaw bugat. Laboy. Tubo. Tara, mataba. Talansa. Kamado man ako. Dai guyo dong ko mo lago dito. Pala yung tubo rin. Ayan. Pagsabay ako sila sa lahay. Eh, mailing talang. Dara ko lao na. Dahil naman kagiyos. Ako na sa namadyan. Eh, pailing ta sudara ko lao na bangang. Say nako. Biglang, lang ka na. Mga 3 minutes. Ulo man malo mga ta. Ano okay ano ko na? Dahil yun na yan, naka-set na. Mga 3 minutes. Ano? Lat. Hindi na magaya. Hindi na mati makang bataw. Ay, papatawayo talaga pati diyan. Pero pag lalaki yung tanay ka magiging gigan. Yan mga taba. Mga tawa lamig 3 minutes. 10 seconds sa 3 minutes. Kanaplik siya. Ordinary no? Pause mo. Dahil man na nakapause. Dudar siya. Okay lang mo na po.